Ginaambal Papa J. Boy Nonoy nga ayaw palabi sa isa ka butang. Ayaw palabi sa gitawag og butang nga makahatag og hindi maayo sa inyong relasyon. Hindi man mo akong nabasa man, pandamay ka. Ayaw palabi day kay uyab rata. Uy! Uy, ako rin nalooy. Ayaw palabi day Kay uyab rata. Patago lang ko sa pangalan nga Marisol. Marisol? Pangod Papa J. Boy Nonoy sa kasikat sa gitawag og online sabong. Kagbangod man sa sitwasyon nga medyo pigado gid ang panahon kay magulang ko nawala na dulaan og trabaho Papa J. Boy Nonoy. Dati ko nga sales lady. Pero sang panahon Papa J. Boy Nonoy nga nagtanggalanay nag mga empleyado, isa ako sa natanggal. Mayo na lang kay may mga abyan ko Papa J. Boy Nonoy nga handang mubulig kanakon. Sa kasadya man o kasubo, handa mga akong mga abyan Papa J. Boy Nonoy nga mubulig sa kuha. Labi pa ang ako ang Amiga. Nga itago na lang nato sa pangalan nga Berta. Oy, Berta. Oh, Berta. Isa ka miyembro Papa J. Boy Nonoy sa gitawag og LGBTQ+. May plus ba? Nga amo ang rason ko nga nakasurvive ako Papa J. Boy Nonoy sa kapigaduhon sa panahon. May boyfriend ako. Patago na lang nato sa pangalan nga Kulas Papa J. Boy Nonoy. Kulas! Kulas mata! Mabili ng chinelas. Si Kulas Papa J. Boy Nonoy, isa ka construction worker. Huwag digid matago Papa J. Boy Nonoy nga pag construction worker ka, ang imong lawas di basta-basta. Oy. Basta mga construction worker ang mga lawas. Tig! Ang mga ulo, tig! O ang ilang mga ubo, tig! Amo na ginambal nga mayo pang ubo. Tig! Oo, Papa J. Boy Nonoy. Sa akong pagkabalo, nangutang lang ko sa akong amiga nga si Berta. Pero ang kapalit dahil Papa J. Boy Nonoy, kapaslawan sa among relasyon ni Kulas. Uy! Para inyong maintindihan. Amo ni ang mga natabo. Hoy, Mads! Ay, Day! Hoy, good news, Ngayong aga Mads! sa imo, Day! Ngayong aga, Mads. Pasudlas ako, Mads B. Dali. Ay, kay magmarites ta dili. Oo. Mads. Dala na mo nga, ismagoy. Ay, dala mo good ni dala na. Mads. Way problema na. Bahala mag-ikot di kay, dugay-dugay, general cleaning Hoy, naman ako. maayo, Mads. Mads, di naman imuhang live-in si Kulas? Nadya sulod?
Si Kulas? Oo. Wala siya, Mars. Di man guys siya, Nasige atuan. Ay, mao ba? Oo, na sila katransaksyon sa iyang amigo dito. Kaya naro sila yung transaksyon sa lupa. Ay, maayo Mads kay Langit at lupa. Maayo Mads. Uy, kay naka-sugod-sugod na ka Mads. Mads, ako'y balita ba? Gusto mo ni- balita? Maayo ni nga racket, Ikaw, Mars, ha? Basi kung kwa na, illegal na, ha? Uy, Legit pa na? Legit ni. Dili na Mars ka tong kuan? Dili na Mars ka tong open-minded ka ba? Uy, dili Mads. Uy. Ay. Kuha ni Mads, basta legal ni siya Mads. Kuha Mo na ni, ba? online lang ni Mads. Pero, Ate Mayo. maka-income din yung kaan ni Mads. Pero Mars, kabalo ka ba ya Mars nga pandemic subong kag lisod na Mars kay basta mga online lang ana Mars. Oy, Wala ko'y sali ka na Mars. Hoy, Oy. ibahin mo ito, Mads. Sigurado legit na ni mga kuha na ko, tulo ka bulan ako naga-sali ani Mads. Ay, ambot sa imo Mars. Basta Mars, basta mga ingana Mars, sa una lang na nami Uy, Mars. dili Mads. Uy. Sa una lang ka na Mars makapi out. Hoy, 3 months na ni Mads, no? Ay, dili ko Dahil magtuwa na pakita na ko Mars. sa imo. I-open ako ni ako Bas- ang kuha na GG Cash. O, Basta tanaw. sa una Mars, nami pa na Mars, pero pag abot ana, pag daghan na makasali Mars, hoy, mahanaw Uy, ra na dili Mars, ni mo, oy. Mads. Lahi ni siya, Mads. Ibahin mo ito, Mads. Ate kung lahi na Mars, unsa na Mars, Oh, ani, Mads. networking? Oh, di na, di na. Tanawa ni Mads. Oh. Tanawa. Abo niya ako mga withdraw sa akong GG Cash. Oh. Amo ba? Diba? O, kita ni mo ni, ari pa. Nindot ba na ka ng Kwan Mars, ka ng Jerjer Cash? Hoy, bago ni siya, Mas. Ganing Jerjer Cash, Mas. Mas okay ni siya kaysa katong payuyima. Mas okay daw. Paano mo gamit ana Mars? Ari na, Mas. Ari ka ni, Mas. Dalawa na ko ni. Kita ni mo ni. Online sabong. Ay, Familiar ka ni, hindi. ay, nakadungog ako ana Mars. Alam mo lang, Pero- kayo nag-invest ani, Mas. Pero ingon Kay- nila na Mars, oy, kalain mabaya daw na Mars. Kalain og dili ni mo testingan. Sugal baya na Mars. Sugal gani, pero Kigata legit ni ba Lord ni? ana Mars ba? Uy, legit kaayo ni. Ha? Legit kaayo. Ay, Mars, bisag sugiran pa ko nimo na Mars. Basta ako Mars, dili gi ko mo to Mars. Basta to see is to believe na si Mars. Isabel, pakitaon ta ka ha. Ari O kung tinuod na Mars. ari mo- Nayunod ang imong ang kwan. Tanawa na ko. Your cash. I-open ako akong George Cas. Ari Cheddar! Matuhog ko Oy. Mars kung naana. No, 20,000 kaayo. Tinuod ka Mars. Kulang ko na kadaog, Mads. Nagtaya lang ko, Mads. Duha malala. To Meron. digit naman na Mars, oy. Meron o wala. Meron Pero, o wala. pero Mars, Ano? makuha ba na nimo? Kuha siyempre. Kay hulog mo na sa imong George Cash dayon. Mao pa? Amo lang ka Mars kadali. So, Lingkod-lingkod ka lang, taya-taya ka lang. so, Meron o wala. Unsay tulaan na Mars? Siyempre sabong. Sabong, oy. Ligi. Pero, patanawa sa ako Mars, be, kung paano. Gusto niya mo. Paano, ana Mars? Gusto jud ni mo. Gusto nga na ako kung maayo, te. Okay. Are mo Pero taya. niingon man kag 3 months sa mga kaana. Oh. Mo taya sa ta. Oh. Kaya kay open sa nagawa kuan ha. Pero Mars, Kung Gcash. umpisa pagtaya ni mo, ana Mars, unsa na bag-o ni mo, Mars? Hoy, nagbago gyud Mars. Ay, ala. Dati isa lang akong kekero karon tulo na. Ay, ala, sana oil. Ano ba? Tinuod ka na, Mars? Tuon ni Mars. Dahil lang kay open sa nagawa kong Apple. Mauna na siguro ka ng imong kwan, Mars, no? Ka ng imong motor, no? Hoy, dati pick up ni motor Uy, na lang hala. ron. Ikaw good, Mars, ba? Ito joke lang Mars ha. Pero Joke, tinuod ni Mars. Lantawa lang Mars are dire Mars ha. Oh. Tanaw open na to Mars ha. Asa ka patayaan na, Mars? Pili ka lang dira. Oh. Meron o wala? Sa kwan, Mars, sa kwan, Mars. Pwede di ka na taya, Mars, sa kwan. Kaya, sa wala-wala. Pwede ka hapon. Wala problema. Basta ang importante. Pilatayanin mo diha, Mars. Hulog tag 20 ha. 20. 20 ka? 20 kapitik. Ikaw, Mars, oy. Diba ito, 5 lang anay, 5,000. Oy, wala, Mars, oy. Dako, anak, Mars, oy. Siyempre, dako mo nang balik sa imo kung makadaog ka, Mars. Pila may dako ni mo, anak, Mars. Siyempre, doble. Mao ba? Di ba? Sige daw, sige daw, be. Sugdan na to, ha? Unsa- Taya lang, ha? Tanawa.
Wala asa, talaga asa, makadaog taan na lagi. asa ka magtayaan na, Mars? Gitayaan man na nimo kanang wala-wala. Wala kay na mabala na nato na derod kung makadaog. Paano na makabuna lang imong manok kay wala man ay tiil, Mars? Hoy, tanaw na yung manok ko. Katakita ni mo na. Pungkol man na yung manok, Mars, oy. Mudaog lagi na. Mars, tanawa lagi. Grabe, Mars, oy. Salig lang. Grabe. O, tanaw na shampoo na, Mars. Grabe imong manok, Mars, oy. Ang bulang na aman sa kwan, Mars, sa tusik. Tanawa. Huwag mo na yung uso, Ron. Basta mudaog lagi tani, Mars. Tanawa na lang. Oh, Mars, oh. Tanawa na nga. Ala ka. Uy, Mars, oy. Sakita to, Mars, oy. Uy, tanawa na. Grabe imong manok, Mars, oh. Gitayan mo, walay tiil, pero ang bulang na sa tusik. Uy, Mars, oy. Wala ka bangon mo ang kalaban, Mars, oy. O, daog na ta, Mars. Ana, nakadali, Mars? Simple lang kayo, ah. Ay, inindutan na, no? Di ba? So, pinayin mo mudaga na to. Siyempre, 5 mil, 10 mil. Wow, sana all. Ako to, anong Mars pa? Ano, Mars? Ano, Mars na bungol o Mars? Oy. Pahalmon ta ka, ha? Grabe, Mars, oy. Pahalmon dayon ta ka. Pila lang ka minutes, Mars, oy. Nakadaog tag 25 mil, Mars. Ha? Pahalmon dayon ta ka. Mars ba? Para. Ulam sa bi? Pahalmon ta ka para makasugod na dayon ka. Paano ni Mars kayo? Wala man ko George cash. Kainsulan ta kag Jar Cash. Ari, o. Paano mo sudan nga akong George cash, Mars? Siyempre, kailangan nang i-download ang kwarta, i-cash in. Aron na kay Mao ba? Jar Cash. Pwede man natin ito mag-1 Mars, mag-cash in sa 712? Pwede ka ayo biskan diin. Pwede ka mag-cash in sa Brigada Pharmacy. Ay, sana all. Pwede na di ay dito, Mars? Kaayo. Tanan. Karon na ko pwede. kabaliw mo anak Mars pa. Ano di siya. ay? May cash in ang Brigada Ay, ala. Pharmacy sa... Siguro Mars ka nang mag-offline, siguro ka nang 712 Mars, pwede ta dito sa Brigada Pharmacy Tama, pa. good, Mars. Oo. Sige na. Sugod ka na, ha. Kung kailangan ni mo kwarta, tawagan ni mo ko. Grabe man tong imong manok gani nga Mars pa. Shuffle gito, Walay Mars. tiil ang imong manok dito Mars pa, pero daog pa. Ana, magyud na. Basta Grabe, swerte on ka, buidas, Mars. oy. Sige Mars, unsa ni Mars? 20 mil. Iingon niya ako di sa akong partner, Mars. Siyempre. Tambalan mo sa partner para duha mo ma-enjoy. Sige Mars, Diba? sige Mars, thank you kayo Mars. Sige, Mars. Dali ako, Mars. Ay, mag-instant millionaire mataan ni Mars. Ano ganda, Mars? Sa Mars, salamat kaayo. Bye-bye. Grasya ginawa, abot sa ako, Mars. Hulog ka talaga ng langit. Enjoy. Sigurado ka. Sigurado ka. Oo, sigurado ko ka. Bago rin kanya ako ka-cash out. Be, pala to, be. Tanawang unod sa akon nga, kuhan ka, George cash ko, Gamay laman na. Gamay pa ni Ani, Pila na sa kalibo. Isa kalibo. Isang isa kalibo, ana, Gamay ka, ayun. naka 15 mil ko karong adlaw, 15 mil na ka. Ako pa 15 ninyo, mil. Undangon na yun ang online sabong. Wala may maayo mahatag sa inyo. Anong undangon man ka nga? Daog man ko. Daog lagi, pero after di mo ng daog, hurot gyapon na. Ay, sus ga, iba ako ga. Lantawa na buwas kay maubos na gyapon Ay, na. dili ga, boy, naskit siguro sa ako ga. Ba, kay, kabalo ba ya ka ga? So ano ga? Install naman ay mo ha? Una-una sa kuha na eh. Naginagawa ba?
Basta ga sabay taon niya ga mo patay. Talang taon ta, ha? Sigurado ka Ang na. sige ka pa. Bantay ka. Di ano? Sige, tanaw, anong... Magsabong sa tadiri. Sa ga eh. Ga pa. Wala pa gani ko pangugas. Oy, sulod, Mars! Kamusta na ang imo Mars. Kamusta na ang online nimo? Namita nito kagabi, Mars ba? Daog ka na, no, Daog ko, Mars, oy. Nakabot na 30,000 akong kwarta. O, tanawa, di ba? Makabayad Oo. ka na sa kuaron. Ang kapital ato, Mars, 5,000 ra, di ba? O, Na, nindot kayo, Mars, oy. di ba kabayad na ka sa kuha? Bayarin ako, Bi. Kaso, Mars, gitudo man ko na ako, ha? Ay, gitudo ni... Hala, oy. 30,000 lang kung tanito, Mars ba? Sa ibig sabihin, napildi ka. Balik na po zero akong balance, Mars. Oy. Mars, si kung pwede ba? Lugangi sabi? Anong tungagi? Hindi sa akong kuano, eh. Uy, mangutang na sad ka. Mm-mm. Hala, oy. Paano ko na makabawi, Pi Mars? Kabawi, di ka. Gusto ko na ako makabawi, Mars Pila na ba? mong utangon? Kuan, Mars. Lugangi ng kuan, oy, 15. Bawi naman na, Mars, oy. Kay isimani man na, Mars. Himuan na lang og 20. People's money man na, Mars, oy. Himuan lang 20. Basta, Mars, ay, idugang na natin to sa akong utang. Basta himuan 20. Okay ra? Okay ra. Ah. Pero Sige, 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 Mars, sige, Mars. Na ako'y kondisyon. Sa kaimong kondisyon. Ato-atoa lang ni ha. Siguro, Mars ba? Siguro, Mars, kung wala ko na ilo kagabi, eh. Kabawi ko to ando, Mars po. Kaso man, nagsabad-sabad magod akong partner, Mars. Ayaw nagka-problema, ha? So, nailo ko, Mars. So, siguro, dito na nagsugod nga, malas mi kaayo. Ay, dari akong hambal sa imo. Sayang na to kay 30 na kung tani. Pautangon ta ka. Ah, Tapos, Sa may imong kondisyon, anak, Mars. sa imong utang, Oh. Kung makautang ko ni mo karon, kung makautang may mo karon, nag-30, di ba? may mo nag-30. Oh. Pero, ari akong kondisyon. Sa may imong kondisyon. Kanang imong 30, mahimo na lang ng 25. Nga namang na-discount. Siyempre. Pero, hatag nimo kadali sa ko ang imuhang live-in na si Colas. Go, Mars, oy. Isa mong bitaw kagabi, eh. Dili na Grabe ya ka. pwede, Mars. Dili na pwede kay ako ana si Kulas. Ate, Dili na pwede si Kulas. Mo ato nimo kay ang ako Mars, ako ara na. Anong ang ako imo pa? ate, okay lang eh. Kung gusto nimo madungag na imong utang, imo na lang 30. Dali lang, Mars. Wala mo problema kay... Sa mga amiga biyata. Basta, Mars. Mag-uban na mo, ha? Dili naman kakabaya, di ba? 30 mil na na. Mabawi pa ko, Mars, oy. Basi kadaog ko, mamunya. Huwag makadaog ka. Di ba? Gusto maura na, Mars, oy. Pero, ang ako'y garantiya kanimo nga kun tagaan ko rin chance sa imuhang bana sa imuhang imong live-in na si Colas. Imayusan tag 5 mil ang imong 30, 25 na lang. Gamay nang galing imong kuan, Mars, oy. Ano? Gamay nang imong deduction ba? Basta ko pwede mo, nag-G's. Uy, grabe ka, uy. May mantanig artista ng imong bana. Ay, Mars, oy. Dili ko kapakahay ka na akong bana, Mars. Sige na, Mars ba? Sige, 10 mil. G's ba? Sige. 20 na lang. Unsa man, Mars? Take it or leave it? Take it. Oh, sige, Mars, ha? Basta, unya, patik-atik ka mo, lakaw ka, ha? Sige, Mars. Mag-chat me dito, Sige, Mag-chat-chat Mars. tapos Ingnon na lang ako, Mars, nga kuan pa.
Nga, palit ko pulutan. Anak, tama ginang imong himuon. Sige, Para Mars, ha? makabayad na ka sa imong utang. O, ha? sige. Take note, Gismil. Unya na. Unya na. Basta, minus 10 mil, Mars, ha? Oy, siyempre. Mars, Ano man? alam ko yung iyo ba? Ano? Dili na ko patami akong bana ko, eh. Ay, dili lagi na. Ha? Ako na bahala. Bili ni sa ko, ha? Ako na bahala na, Mars. Sige, Mars. Sige, Unya Mars. na. Unya na. Unya na, Mars. Unya na. Ay, Marie. Ay, Mars! Sa'yo kayo ka ba? Alam nga, nakabuking na go. Ikaw, good Mars. Ay, sundan na. Mars ba? Nahin ang imong tingog ko, eh. Oy, lagi. Sundan na nato ni. Lingnan na nakot sa kulas nga ako, eh. Sige. Nga, muani ka diri. Oh. Tapos mong inom ka tatlo. Sige, sundan na nato nga. Sige. Para Ga! sigurado na. Dali lang. Tawagod sila. Gan. Ga! Naano si Gwen, si Uy. Berta. Uy, Berta. Gusto naman ka? Nanglaag sa mga ga. Di ba? Oy, kulan. Ningon ko sa imo ha nga. Gusto sa mag-celebrate kay nakadaog sa ligay. Mau ba? Ibig sabihin, bastante kayo sa kwarta. So, Hindi lang bastante ga. ay, hindi lang bastante. Puno kaayo. Na. Ga. Oy, Magkuhan Mars. anay ko ga. Magkuhan ba? Palit sa kupulutan. Ga. Sige, sige, may problema na. Okay na ka mo, importante di? mag-enjoy ta ka sumbuhan. Berta. Feel Sumdan at na. home, Berta, ha? Ay, salamat kaayo. Basta ka mo dito pala, ah. Ga. Hindi magdugay, ha? Hindi ko matugay. Sige, ako na bala. Tapuso na itong sugban. Sige. Berta, pinag-usapan natin. Ako lang bahala, Mars. Berta, Ako lang bahala. Lakat na. ayaw ka pang iba. Lakat na ba? Ayaw ko latahan nga akong bahay. Lakat na lagi. Sige. Para makabayad na ka. Oo na ba kung kalat ni mo? Ang kalat sa imong kabaw, asa? Oo. Kamita na na. Basta wala ka panungay ng imong kabaw, ha? Sige. Lakat na, oy. Aga, bye-bye. Dugan mo kaya labot ng usawa. Lumbog ang kaya ni Berta. Uy, Berta. Siyat ba? Uy, kulas. Nahubog na ka, kulas. Hubog na ba ka? Hubog na kayo ko ba? Ay nga. Ay, balo ko sa kuha. Dali na kayo kumahubog na may pagkwatro kantos na itong inumon. Oh my God. Ay, ayun kay hubog na. Tawagon ako ito kung Omega View. Kung online ba siya, Omega, dali na diri sugod na. Hoy, Omega. Sulod na diri, Omega. Kumbatiho na nato. Dali na diri. Okay na na, Mars? Okay na ni. Jubog na na? Jubog na. Jubog-jukin. Hindi kay wala bang iyang, Maayo gid ang Mars ba? iyang asawa. Ay, sus Mars. Bisag na naman ang iyang asawa. Importante nga. Istorya niya. Pagsabot no ba? Lagi Mars. Sa Mars. Sugdi na dira. Dali na kay ako sunod. Sige. Ngano? Dapat nga masabay ta, Mars. Uy, Ikaw bahala sa ulo, Mars. Ako bahala sa tiil. unahin na dira. Sige, Mars, Unahin na ha? kay maabot na to iyang asawa. Dili ka hanay mo palag, Mars. Di na mo palag, Mars. Ay, Ako ni bahala. luya na. Luya. Boy, hulas. Kulas. Kulas. Oh, Kulas. Okay pa ba mong kulas mata, kulas? oh. Kulas. Doon naman mo kabilog dira. Ay, kulas. Ako rani.
Ay, Si Berta, isa lang niya. murag doon naman mo. Duwa, Mikulas, kay nagduling-dulingan, man ka. Ano, bogil na yun. Oo. Ako asawa niyo, abot na ba? Ay, na ano? Amba. Na ano? Ay, ano man ginahin mo ni mo diya? Dali lang kulasa kay magkuhan sa kubiya. Tando, di in Uy, Mars. bukit. Dali na naman. Ate, sige, Mars. Dali lang sa Mars. Kay, tando sa naku, ay. Ay, Tando, di in bukit. Mahal mo ba si Gabi? Yes or no? No, perno. Yung sama ni Mars, dali Ay, na. Mars, oy. Sige na, Mars. Ano mo ngayon mo Sugdan na ako ni Mars. O, niluhod Wala mo ka sa. diya. Wala sa. Ayaw magsaba ba? Ano niluhod mo ka diya? Sugdan na ako kulas kaya mag-wine ko. Magpanawagan ko sa akong mga kaparyente. Panawagan sa akong mga himata ug sa nakakilala sa akong abiyan. Saan mo na yun? Nga siya natulugan o gawa nagkakuan, wala nakabatyag o ako nang nawisikan. Ako na rin. Wala, suwa pa ko katapos ang Mars, panawagan. dali na diya, Mars B. Sige Mars, ikaw na Mars. Ako naman, Mars. Uy, grabe ka, Mars. Uy, giubos man mo ni Wala pa Mars. Mars. Wala mo kabantay sa mga hanggang nauli kagabi pa. Naana ko ga, kasi lang, sa pikas ko kwarto kaya, nagatulog man ko ga. Ba? Nananghit ko sa inyo ha nga, mauna ra ko, kaso lang ikaw ga kay tulog mo kakayo. Ano man ga nga, lahi man imo pang lakaw ga? Sakit lagi akong likod lagi. Mao pa? Tuntugin ka, Berta. Gihambalan ko na si Berta nga, dili pa tamay. Unsa man ni natabo? Dito barkada mo si Berta. Adto ba to sa dire subong? Ugma pa ka. Boss pagaling. Pahulay sa kay, layang imong paminaw pa. Sige lang. Basta Naana tito na kay, askaldo tito ga. Pasensya na ga kay, pildi mag-online sabo. Wa sa pataw ang kaldo ga ba? Okay ra to ga kaya nailuy okay lang pero basi mo balik to si Berta dire ang balo mo ka nga mag-shot na pud mi. Ano man mag-shot mo ga? Sige, nami man sa kabanding bitaw. May enjoy mi may susurya. Mao ba? Oh, nami kay mag banding-banding upod to sila Berta. Kun amo ga, ganahan ka? Oh, maayo kayo mga good people kayo ba imong barkada. Mao ba? Ayop makabalik to sa dire buwas nga adlaw. Kabay pa ga kay, Oo. wala na ko Gcash. Last na lang na ang Mars. mga utang ha. Basta kung pwede Mars nga, kuha na lang na Mars, uy. Naluoy ko sa akong bana Mars pa. Hoy, Giun sa man to ninyo Mars? Di ba na, ang sabot na to Mars? Dili pagpatama na ako ang bana ba? Ibig sabihin ana Mars, bana pa na ako. ari o Abi ganun na ako Mars, ikaw ang mukuhan. Hoy, Anong siya man inyong ipatalikod Mars? Ang tutito karon Mars oh. naglisod naglakaw. Dili na siya katindog Mars. Hoy, amo bitaw tong hamba ko Mars ka. Ako ang tani. Palayo Siya lang tani. Palayo lang gid Mars ba? Kung sa may matabo sa akong bahay na Mars, lisod na basi magka-internal hemorrhage.
Pero Mars, Grabe man ka, Mars, oy. last na lang ni, ha? Niingon ka, Mars, ang ikaw ra. Anong yung tawag pa kag-rescue? May munto kay aron daghan o ano ba? Ang bitaw, makasaksi. Mars. Tungod kay, ang ato man to natabo, Mars, ninawag man kag-rescue. Oh. Ang aton inistoryahan nga, 30,000 akong utang, Mm. minusan og 10,000. Dili maguto 10,000, Mars, kay duwa man mo. 20 mil na. 20,000, Pero oh. last na ni Subong, ha? Pero, na ako Mars, pwede ka tong balance na ako nga 10, Mars. Oh, Pang last na lang tong Mars. last na lang, ha? Basta, dugangin sa ko, Mars. Kaya dungag ni mo. Padugang sa kong 10, Mars. Ah, sige, dungagan ta ka. Masugot ko, Mars, duwa naman mo gihapon. Para, in kaso por kaso, unsay matabo ato, Mars. Quits na lang ta. Sige lang, wala problema. O Basta, diyang gabi, Mars, oh. Tama ba ako? Nakabalaka ko sa itong akong partner, Mars, ba? Basi malupog. Ayaw ka bala ka kay mag-enjoy ra na yung mga partner sa kuha. Kagod, Mars, ba? O diyang gabi, Napangita na kaniya, Mars. Basi Siyempre wala, ako pa. basi mabot pa lang panahon, Mars, nga. Dili na ko pangitaon, ikaw na, ha? Basta o diyang gabi na Mars. Excited na kayo ko, Mars. Go, ba? Mars, oy. Sama ka, Mars, oy. Ano no, 20 mil on. Mm. Basta o diyang gabi, Ikaw, ha? Mars, ha? Ikaw gininungdan ni nga ni tanan ba? Dako na kong sala sa akong partner. Nubog naman po ko. Di naman ako asawa, man. Yan. Oy. Oy, pari. Kulas. Ay, nagreklamo ko last kaya bayad ka na. Nagpalit na po tugkuan. Nagpalit na po limnon. Oy, Mars. Wait. Mars. Basi mas short sa kwan, Mars. Oy. Ako na po yung una, Mars. Napakailana ka na. Ako na po yung una, ha? Napakailana, di ha, Mars? Napagani. Sure bula na, Mars, ha, nga walay latik. Ako na po yung una, Mars, ha? Oy, Kaya, bato-bato mas pizza ta, Mars, oy. Lugi, makuha yung Mars, oy. ako dapat una kay gatong iligan. Ikaw binag-una. Sige, Mars. Kulas. Kulas. Kasi kung pwede kulas, magtalikod ka. Ano nga? Sabi Kulas. Talikod, please. Kulas, talikod, kay lagyan natin ng padulas. yan ni Kulas. Yan ni Kulas. Sama ni Mars, oy. Murag nakadaog tagluto, ni Mars ba? Tinuod ka, Mars. Oo, Mars. Maman nga nakadaog kag loto, Mars. Basta, Mars. Basta. Uy, sugdi na niya, Mars. Uy, Oh, tali na, Mars. sige, Mars. Tali na, nakabot, eh. Sige, Mars. O, sa Mars. Mars. Ano man? Sa gusto nimo ba, sige kinahanglan kag shooter.
Nakoy good news ani ka ba? May good news si mo day. Gidelete na ako ang kuan ka. Wala sabo. Delete na nimo. May delete na nimo. Gani Mar, wala man kuan ka. Murag permira ko perde. Pero okay na ga. Wala Tama, ko'y tama. perde. Wala man ko'y daog. So, quits ra. Mayo kay nauna nimo nga maguntat na ng online sabong. Lagi ga? Namista ka ga ba? Okay na ga? Pali na? Hindi kayo pag-uyati din kayo medyo ano pa? Apay bilin. Okay na ni ga? Pali na? Basi kung pwede ga ba? Dugay, maguta wala ka kuan ga? Nakaligo na ako ga. Pwede Nakaligo na ako. Marisol. Unsa man? Nakuyambal sa imo ba? Unsa na ga? Good news na Prangkahunta na lang gid ka. Since na wala pa man ta nakasal, Unsa mo sing ginawan mo? pwede magbulag lang sa ta. Bulag? Bulag? Oh, Nga naman makibulag ka nga. Okay man ta. to di ko maintindihan akong ginabatsyag subong. Anong buot mo sing ganawan ka? Hindi na ka sa ako. Ano man? Nanakilai. Marag ginapangitan na mo gina ako si Berta. Anong ginapagita niya mo si Berta? Marag ginapangitan na lang ako si Berta nga. Di ko maintindihan basta marag ginapangitan na lang ako si Berta. Huwag mo siya ganun. Mas gusto na niya si Berta sang sa ako. Anong buot si ganun mo ga? Anong ginapangita naman ni mo si Berta? Ga, ako ang asawa mo. Ako ang babae. Basta Siling ko git mo. marag mas ganahan ako kay Berta. Ga, anong mas ganahan naman ka ni Berta? Dili naman ka sa ko. Basta papatawaran ako kay marag to ginapangita ko na Ga, si Berta. okay na aga. Ano gini mo ni Berta sa mo? Oy, sister. Berta, Pasensya na, sister. di ba? Ha? Okay naman tong inistryohan ta, Berta. Okay na to, pero ako ang gipili. Ako ang pinili. Berta, ano ginimo mo sa iya? Ano ko mo, no? May ginimo ka sa iya nga hindi na sa ako eh. Ga, Gan, pasensya na. anong ginimo ni Berta? Nga wala ko nahimo sa himo. Sugiri ako ga, kaya ko inahimuon. Imuon ko tanan ga. Pasensya na. Ga, Berta, Berta. dali na. Berta, manuwi ga. Bye, gang! Kulas. Bye-bye! Hoy, Berta! Anong game mo? Tapos git. Panda, may kabirtahay ka. Bulilyaso Dahil lang sa kwanto papadyo ha, tungod lang sa ilang nawilihan kang nabuyuhan nga Agree na eh. online. Ay, pag-ibig. Abi mo, grasya, disgrasya, at resolva. Papa J, Boy Nunoy, paano na ako ibalik si Kulas sa kuha? Pero nakabaloto ya si Marisol kung ano na mga natabo. Malalagi na. Pero basi daw karma man siya, Papa J, no? Delikado na nininganing sitwasyon. Ay, nalagi palabi sa mga nga nga butang. Oh. Di, ambal niya, why man daw sa kuno perde, why man sa sang dao. Oh. Na-quits lang to tunod tanan kay tungod sa kay Kulas. Ay. Oh, si Kulas ang nagpinitin siya hasta maayo. Si Kulas ang nagbayad sa tanan. Oo, anon mo si Kulas kay kuan. Oo, ginapangita na si Berta. Ano kayang game mo ni Berta? Parang gano'n nangyataw. Bulilyaso.
Men, yung opinion, mensahe, anong natabo kay Kulas nga nagupod kay Berta? Ala, may kabataan. I-text sa itong number 0955-356-8583 yung mga opinion, mensahe ka, Brigada. Dali sa itong magpulong-pulong. Brigada Drive-Thru ni Bay. Ako ang inyong Papa J. Og leader sa mga tanod, otro po tanod, boy, nunoy. Brigada News FM, the Music and News Authority. Tama, no? Makikanta at makitawa sa tugtugan at kulitan. Brigada News FM. Brigada News FM, the Music and News Authority. Ano ba yung ginagawa